Maayong buntag mga bata. Karun, atuhang katunon ang asignaturang arts. Ug ania ang inyong magtutudlo, si Teacher Jan. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Jan, ang inyong magtutudlo para sa Arts 1. Ug karun, atong katunon ang pagpakita sa imong mga ideya mahitungod sa imong kaugalingon, pamilya, panimalay, ug tulunghaan sa pinaagi sa pagdibuho. Karun, imong tun-an ang pagpakita sa imong mga ideya mahitungod sa imong kaugalingon, pamilya, panimalay, o tulunghaan pinaagi sa pagdibuho. Hibaw e, nga kung kini imong matun-an, ikaw malampuson nga makapadayag sa imong mga ideya ngadto sa uban, kalakip na sa komunidad diin ikaw nahisako. Nakahinumdum pa ba ka sa mga nagkalain-laing materyales o himan na ginagamit sa pagdibuho? Mao kini ang pipila sa mga gamit sa pagdidibuho. Una, color pencil. Ikaduha, sanga. Ikatulo, sinamay. Ikaapat, lapis. Ikalima, uling. Ikaunom, watercolor. Ug ikapito, Crayola. Andam na ba mo? Maayo! Atong sugdan ang atong leksyon. Ang hulagway usa ka litrato sa nangum sa tawo. Nagpakita kini gikan sa abaga ngadto sa ulo. Ang pagtan-aw sa hulagway susama sa pagtan-aw sa nawong sa tawo. Makita nimo ang nagkalain-laing bahin sa nawong. Ang imong hulagway mao ang pinakamaayong representasyon sa imong kaugalingon sa panggawas nga aspeto. Kini nagpakita sa atong pagkatawo kung kinsa kita. Pangutana, unsaon man nimo pagpakita sa imong gibati? Pagdidibuho ang pinakamaayong pamaagi. Ang kada tawo lahi sa usag-usa. Walay tawo nga parehas sa usa pa ka tawo. Maskin ang porma sa atong mga dagway ug pamatasan, nagkalahi usab. Pangutana, nganong importante nga makapakita ka sa imong mga ideya mahitungod sa imong kaugalingon, pamilya, panimalay, o tulunghaan pinaagi sa pagdibuho? Matag usa ka nato, adunay nagkalain-lain nga personalidad. Naglain kita sa gigikanang pamilya, komunidad,
ug lugar nga gidak-an. Busa, lain-lain usab ang personalidad sa tawo ug ang pagpadayag sa iyang kaugalingon. Mahinungdanon nga ikaw makamao nga mupadayag sa imong kaugalingon ngadto sa uban aron ikaw ilaha nga masabtan. Oh, andam na ba ka? Dali, sugdan nato ang imong buluhaton. Ilha, kung ama nga litrato naghisgot sa pagpadayag alang sa kaugalingon, pamilya, panimalay, o tulunghaan, lingini ang imong tubag. Una, kaugalingon, pamilya, panimalay, tulunghaan. Ang insaktong tubag kay panimalay. Ikaduha, kaugalingon, pamilya, panimalay, tulunghaan. Ang insaktong tubag kay pamilya. Ikatulo, kaugalingon, pamilya, panimalay, tulunghaan. Ang insaktong tubag kay tulunghaan. Ikaupat, kaugalingon, pamilya, panimalay, tulunghaan. Ang insaktong tubag kay kaugalingon. Ug ikalima, kaugalingon, pamilya, panimalay, tulunghaan. Ang insaktong tubag kay tulunghaan. Karon, sulayi paghimo ug dibuho nga nagpakita sa imong gibati karon. Malipayon ba ka? Masulubon ba? Ipakita ka na pinaagi sa pagdidibuho. Sama ni ini. Hinaot na sa atong hamubong panag-uban, aduna kamuya katunan. Hangtod sa sunod natong panagkita. Bye-bye!